si Johnny, ginaingon, mahal ko ikaw. Apan nga nung di man ikaw nga akong nadayon. Nga naman, morning na ito bukas akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong may kalimtan. Oy, mao ba wa ka sugta tao ni amin misita gabi eh? Oh, bay, pero mingon man to siya noon nga, pabalikon lang kuno ko karong Domingo, kung ganahan ko. Ah, hindi pa gid na totally busted. Bay, publikon pa man ka. O, igo naman sa noon to siyang niingon bay nga, mag-iingnan ko niya ba, nga di pa ta kasugton sa pagkakaroon. Pero kung ganahan ka, mubalik ka karong Domingo, pabalik lang. Mo ingon niyo. Wala ka gid busted. Ay, wa ka bastira. Ha? Basta to? Wa, uy. Walang una kanya sugta kaya may humok sa ilong. O, mo ba? Mo ka? Inanam sa nang buwats kong uyabay. Wala ko niya sugta ka taon. Mao nga, nagsigod kong balik-balik. Sigis na akong pagbalik-balik, bay. Iyan ito gisugot. Oh, bay dandan. Mao ba? Wa pa di mo sugta si Johnny? Wa pa maoy. Abi pa lang humok tag ilong. Bida, gwapo ra ba das Johnny? Unya, medyo bastos og naong. Kada mo'y nindot nga lalaki, nak. Kung maminyo kong usab, mo'y akong gusto nga ipuli ni anhing papa nimo, kana yung sa magdagway anang Johnny, kana bang medyo bastos og gamay ba? Mama sad uy. Bitaw ma. Mo nay dili ko ganahan ni Johnny. Kay medyo bastos o kamay. Dili kay sa naong lang. Hasta sa iyang tinanawan. Magsige og tutok sa akong pubs ug sa akong atubangan. Sus na kana mo nindot nga lalaki. Sus, oy, mo ginagipangita ko nga himuong ikaduha na kong bana. Ma. Usa ba? Kuyawan sa kanin mo da. Unsa ba? Wala ginak. Unsa? Ibugay ko si inana ng ami. Uy, Ines Johnny, be. Nga, magpatabang ko niya bahin na ng iyang inahan, be. Uyab man ka niya ang anak ni Tunya. Tilaan sa nima, di pataw na sila uyab si Ami. Nga anak-anak ng Tunya pa, oy. Uyab pa lang tao na si Johnny, tao ni Ami. Anak ng Tunya ba? Uyab pa na siya? Oh, mau ba? Naku, uyab na pita. Ibugay na ko ni Tunya. Uy, kasidan. Bisag maedad na. Pero klaro kayo nga. Kusog pa ni nga. Mukit-kit o agungal. Papa, kit agungal ha. Oh. Sabi ni mo, kadungog biya ko storya pa nga. Gusto pag yun kuno ng minyo inahang Ami. Pero Okay. wapa lang, tingali ng uyab na niya. Apos ako. Ah, Ako'y manguyab ni anak. Papahak. Ako, dandan. papahak. Kasiksigod ni mo, nak. Kaya naman mapalik pamisita si Johnny, ma. Ug sugto na nako siya. Swertihan ni mo, oy, kay ikaw yun ang naibkang Johnny. Dire pa da siya maibog nako, ay, hot doon kung yun nagkit-kit ang iyaha. I-apil pa na kung duha kalingin tapad sa agungal. Mama sad uy. Di sad mahitabo uy manguyab ni Mus Johnny. Nga, Kay murag ko kanyag inahan ko. inahan niya. Mas usog pa manggay kung musyapol kay ni mo. Oh, ma. Mao, bitaw, be. Ay, ma'am. Oh, Halanak, si Johnny nga rin nangayog katahuran. oh ma. Johnny! Johnny, kadiyot aking manaog ko. Paabot ako kay ablihan akong pultahan. Kaswerte bayas akong anak. Tanaw ra ba na ko ining Johnny? Kusog pa kay ning mudarog tilapia. Ay, kanus. Maghako maminyog usab, ane. Ayang gabi. Uy, hala. Dito niya. Kinsa ko ding ni, ah? Ayang gabi, day. Uy, kinsa. Bisita mo, day. Uy, mambisita ko doon siya na ako. Kinsa ko taon nung tawhana. Unsa? Ni aka kay mamisita ka sa akong mama, Tonya? Oh, mamisita sa deka? Noy, undoy? Huday. Masita ko eh. Ugma na lang ang tato, Noy. Masita yun ko. Ugma na lang ta ka. Hmm. Lain sa naning duha tam sita ini baya, oy.
Okay ra na, uy. Tanas taas naman nakata. O ikaw no'y andoy, kamoy pag-istorya ni Mama. Kay kami sab si Johnny ang mag-istorya. Tanas taas na. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Nakagusto ka nako? O day, Tonya. Busasugta ko day, kay pakasan na yun ka. Kadiot lang andoy ha. Hmm? Unsa man, mubarog pa ng imo ha. Ay, Kay basin di tikuko na ng imo diha. Basin og dila og tudlo na lay imong gisaligan. Hala di ra ba jud ko ganahan anang dila og tudlo. Gusto ko kana yung original nga mudugkal ang ako dili sa ako ah. Pangitaan talaga ko nagpaagi day. Diskarte basta lam kay takaday. Unsa ko tay pagitaag paagi. Mas kag klaruha nga di na namubarog. Uy, paita. Sorry, Andoy. Di ko gusto makigtipon og laki nga ni tikuko ng iya. Ayan. Bisag may edad na ko, pero gusto pa ko nga muka o gahi. Ayan. Gahi, Andoy. Gahi ang gusto ko kanon og dili luyat. Tonya. Salamat kay Day ha nga. Bisugot ko nimo Day. Ang tinuod. Nagkagusto masap ko nimo. Pero di lang ko ganahan nga sugton dayon ka. Abi pa lang nimo humukog ilong. Salamat gid kay Day. Karon nga uyab na ta. Dublihon ako nga akong pagpaningkamot Day. Aron makatigom kog daghang kwarta. Aron magpakasal din ta. Kana. Masap ni gusto na akong mahitabo, Johnny. Nga maminyo na ko. Gusto na sad ko nga musod sa kinabuhing minyo. Ako unyang ingnon sila si Mama magpapadaya. Nga mamay unya minimo. O sige. Okay ra manggod ko nga makasalta ka may raog hikay. Ang importante nga makasalta. Mao ba? Nananghid na ka ni Johnny nga usa ka kasimana nga mo istar sa ilang tiyo mos probinsya? O ma, o kung masasayo sa buntag ko mular ka. Misaad man ako si Tiyo nga igsuon ni anhing papa, nga hatagan ko niya sa halin sa ilang yuta. May nalang na, doon ako'y matigom pod para namo ni Johnny. Nyoon sa manak may nahitabo na ninyo ni Kuan, ni Johnny ha? No pa mauing. Gusto na ang taon niya nga ang kunon pero mihangyo man ko. Nga unya na human sa among kasal. Unya na ko niya hilabtan unta kuman sa among kasal. Sige ma. Mag-andam ko sa akong dadonon para sa probinsya, ugma. Sige, sige. Naunsa man taon sa ko eh. Ibog man gid kay ko anang uyab sa akong anak. Kibati ko nga gusto kita ko siyang tilawan. Ada bahala dani. Ingon ini ang buhaton ko aron matilawan ko na si Johnny. Doon lang ko sa bahay nilang Ami. Nanawag na ko sinang Tonya. Naulit na ko na si Ami. Ingon kay usa ka semana siya dito sa probinsya. Pero ikatulo pag-ani irong adlaw sa iyang pagbiya. Nabalik na dayon siya. Nga nung makang nabalik man dayon siya, no? Nang Tonya, ingon ka nga ni ana sa iyang kwarto si Ami. Humalagi. Asam di siya na nga. Naabot na magka. Ay, ang tinuod Oh. yung Johnny. Wa pa man maabot sa ami. Ha? Gipakakanta lang ka. Gipaanita ka kay gusto kong makig-ana-ana ni mo dong. Da! Usa! Ay, tanawa. Oy! Nang, ginuko. Tanawa lang. Gihubo ang ganinin mo sino na. Ano makibra? Tanawa. Dutago ni mo, Bobs nang. Utog pa kaayo, no? Utog, Ha? Iyay. Nindot pa ni sa Usa man kong eh. anak. Ha? Og tanawa. Dako pas kang ami. Ah, Og ni apa ay... kana, Awa. Oy, naghubo mo ka sa imong sayal og... wa man naman ti, Klaro, ana. Nakita ni mong tanan, no? Alo. Diri, Ay, Dili, gigakos mo mo na sana ni nang, oy. Dali, Ayaw tao na. Manghigdata. Ay, nasigdata mo. Dali, madayo. Ay, nang,
Ayay Alam, nang... bising along ayay. mo. Agay ka di Dako, kita ka dahil. balibad din na. Lamihanin mo, gibuhat ako na ko'y. Ayay ka lami. kalami. Nang, lamihanin mo dag sing along nang uy. Ang duha ka eggs, akong ugo mo na. Nang, ayan ang duha nang. Ay, kalami. Kagilo. Ay, nang. Lamihan. Lami. Pero di na gini madada. Lami. Di na madada. Di ko baos ko na. Agay, hinahinayal ako, agay. Bahala lang tiguan ka. Lami, maghihapon na ka. Dire. Sige, putangi ko. Plaster ko tigda, oh. Tinip, paspasan di ka. Agay, kalami. Kalami. Bahala na ni. Julie. Posisyon. Ikaw na sa'y pailam, ako na sa'y magpababaw. Grabihan. Ay, di ko pali. Magrahin kong galit. Kani mo ni lami ni ako sa ibabaw. Uy, ay. Kalami. Kalami dito nang ayay nang to niya. Agay. Kalami. Recorded by X Thunder Gaming. May netabo ginamo sinahan sa kong uyab. Pagkaibaho sa kong uyab, ay iya din kong gibuagan. Paglabay ko sa kabuhan, misulti na kong inahan sa kong uyab nga mabdo siya sa among anak. Mo nga, ako na lang siyang gipakaslan. Nakasal gyud ko sa babae nga idaran nga inahan sa akong uyab. Perting di malasa gyud ay. Mga tumakasama ang kaagi ni June, dinining tulumanon. What's the style? Pwerte hindi malasa yun style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.